Gikumpirmar sa Bureau of Animal Industry ang pagkaylap sa African Swine Fever kon ASF virus sa 5 pa kadapit sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Base sa statement nga gipagawa sa BAI, ang mga nagpositibo nga kaso nagikan sa mga blood samples nga nakolekta sa local government units gikan sa mga baboy sa mga backyard farm sa mga nagkadaiyang probinsya ug syudad sa Sugbo isip kabahin sa ilang disease investigation ug surveillance. Lakip niini ang Cebu City, Sibonga, Bugo City, Liloan ug Tuburan. Gikwestiyon sa gobernador sa probinsya sa Sugbo, Gwendolyn Garcia, ang Bureau of Animal Industry ug Department of Agriculture Regional Field Office sa Rehiyon 7 sa iyang gihulagway nga incomplete o kuwang nga mga lakang sa pagbatok sa ASF subay sa consultative meeting nga gipahigayon karong adlaw kauban ang mga mayor didto sa Kapitolyo. Padayon mo og color coding pero di mo makapangulor diri sa probinsya. Color your coloring books. Adto mo dito pag color tagaan ta pa mo Crayola. Seryoso ni oy. Lalimang kag ideklarar ta ang ASF. Kiba ko sa nakaseryoso? Kay ang ilang rabang polisiya patyon tanan baboy. Within 500 sa una 1 kilometer radius. That means thousands of pigs will be killed. Mao na ilang polisiya mo nang di ka ta pangulbaan ug ideklarar tag ASF. Samtang padayon ang hugot nga border control point sa dakbayan sa Sugbo ug gani nadugangan pud sa pipila ka bahin sa probinsya sa Sugbo aron sa paglikay sa padayong pagkatap sa ASF. Gisuwayan sa MyTV Cebu team pagkuha ang habig sa Department of Agriculture Regional Field Office sa Rehiyon 7, apil na ang Bureau of Animal Industry aron unta mapasabot ang mahitungod sa bag-ong mga kaso sa ASF apan nagdumili pa sila sa pagluwat og pamahayag. Una na hinuon sila nga mipagawas og pamahayag nga hugot ang ilang pagsuporta sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo sa pagbatok sa mga swine diseases. Sukad nga mikatap ang ASF virus sa dakbayan sa Karkar, naminosa na ang supply sa karning baboy sa syudad sa Sugbo. Kini usa ka dakong hagit ilabi na sa mga manindahay ug karning baboy sa Carbon Public Market. Kaguol ang nabati sa mga manindahay human nga ni menos pud ang mga mamalitay tungod sa kahadlok sa ubang konsumidor sa pagkaon ug baboy. Mingaw-mingaw na gid ang mga tindahan dyan sa pagkakaroon. Dibiktuhan manggod. Kay sa probinsya maglisod naman. Pero okay ra mong karne diri tarong man ni kay sa ihawan do naman ni siya doktor gani. Dili man na nila ipagawas kung doon na diferensya ang baboy. Limpyo gid among baboy diri gapon. Perting mingawa kay ang mga tao mahadlok man gud sa baboy gud. Nya ni ubos ang presyo sa karne Ni mahal ni noon. Ni mahal kay ang kuan gud unsa na ang south gud di man gud pasudlon diri nya sila ra man itong taga north mao na ning gara pod sila. Nagpakuan sila, papahal sila silang baboy. Mahalo niya, walay mamalit, mingaw kayo. Napiktaran jud mi aning kuan na kay amo nga deliver na mo permit dugay ma-release. Mahadlok mi kay ngani daghan kay mi stock, nya way customer nangagi. Bisan sa kaguol, nagisi nga miawhag sa katawhan ang usa ka manindahay nga unta mo palit og karning baboy sa Carbon Public Market. So maayong buntag kaninyong tanan o ganahan mo ari Cebu City the Carbon Market Unit 1. Please ari na mo. Samtang hugot ang pagsalig sa mga konsumidor ngadto sa mga meat inspectors nga luwas ang mga karne sa merkado, sanglit nga kini ang adlaw-adlaw nilang gikaon ug gani apil pud ni sa ilang panginabuhian. Kung naman ganina, watay mahimo pero sa man nga watay laing kuan. Ato man ning ipaninda negosyo ra ginagmay. Asa ako alang okay ra man kay mao naman yung pangkaon na to kada adlaw. Wala ra man sa mahadlok ani sa karne kayo. Sagaling maabot na diri naman sa day meat inspection natay standard. Makita sa nato safe ba kaon na tong karne diri sa merkado. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.